Bisan bulatik lang ang akong pagmahal, mahimong tinud-on, dili ka magmahay, kay uri ang gugma ning akong dughan. Inila, bantugan, ug kabalo ko nga inyo nang nadunggan ang iyang mga sunata. Siya si Max Surban, nailhan isip King of Visayan Songs. Ug ato siyang paminawon karon sa usa ka interview kabahin siyang kasinatian sa paggamit sa said liniment oil. Sir Max, mangutana lang ko, Sir Max. Dugay naman ka nagagamit ang safety limit nato. Unsa may kuan kalainan nila sa uban ng mga haplas nga nasulayan ng kaniadto? Abi di mo man. Inayad ko god. Hinita ka ni kog haplas, hinita kog haplas, busog, tika. Pili-pili ka na kay daghang mga klase. Sa may mga niya ni. Nya, usay man tinil ko na natural nga haplas. Andon, kausa uy. Nya may panyawal din. May suway ko na ko. Bago ni da. Sumoy ako ang gigamit. Uy, nakuyon man ko. Maayo man siya. Kay sa uban, lahi na siya ba. Sumuan to kong gamit pirme. Hantod, nigwa na sa ning shade liniment. Suwa na itong panyawan, shade liniment tapod siya. Suwa akong isuhan. Jesus, mas epektibo man din ang haplas, daghang kay maayo nimong klase sa mga kuan sa imong lawas. Ining shade liniment. Muna ko gigamit kay ang iyang balanse ang kahalang ug ang iyang kainit. Balanse is tanan. Balanse ni siya ang kainit niya ug kahalang. Nindot jud kayo. Nya, humot pa gini siya. Testing is why ninyo. Mura ra kag mangagwa o mga haplas kay mga ay nalang pangagwa kay humot na kadaan. Bakit yung kaya lang? Sulayin ninyo. Palitan ninyo kini. Shade liniment. Wow! Ibang klase! Yan ang said liniment oil. Ang said panyawan liniment oil kaniadto, said liniment na karon. Mao ka na ang gigamit ni Sir Max nga diin napamatud-an niya ang kaayuhan. Mo na'y ginaingon, basta said panyawan products sa said marketing, aprobado. And of course, basta tatak said marketing, tatakining magaling! Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang Shade Liniment. Haplas nga di kalidad o kasaligan. Shade Liniment, kailangan number 1. Epektibong haplas ang Shade Liniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katul-katul sa panit, tikangkang ang lamok sa Shade Liniment. Shade Liniment, gigama sa Shade Pharma.